Oh my God! So, kini ang next. Hindot siya, guys! So, ako nag-expect! OMG! Ako nag-expect, no? So, OMG! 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 So, oh my goodness! So cute! Kaya siya, guys! Again, Cassy, and for today's vlog, mag-unbox ko sa naabot na parcel kagahapon. Gideliver sa ako sa JNT. Pero guys, ang rider nga nag-deliver, dili na mautong nag-deliver sa ako before. So, kung nag-follow mo sa ako sa Facebook, makita ninyo to akong live about sa JNT, which is, na-disappoint siya kong taman kay iyahang first attempt na himong last attempt, then 4 hours lang ang ninglabay, gi-return to seller dahil niya. Wala na ko siya gi-delete para makita gihapon sa tanan. Pero may gani guys. Thankful kay ko kay nag-deliver diri ipangita jud akong balay, then naningkamot jud siya. Although dili man jud siya over gyud na grabe gyud ka. So no ang ako ang balay dili man pud ing ana gyud. Pero kato siya tingali tapulan lang jud siya kay halos na ng rider, tanan siyang rider makatuod man jud diri sa balay, mangutan na gyud sila. So kato siya nangutana gid siya, so natod niya dire bisag ulan, naluoy gani ko kay ulan. Pero butan kay siya and gingnan ako siya. If ever na ko yung mga parcel, diretso lang diri sa balay kay naa jud tao diri perminte. Bisan pag maglaka ko na siya mabilin diri sa balay no. So karon, i-open ako ang parcel and i-order na ko ni siya. Dili ko sure pero putanan ako sa link below kung kano saan ako siya i-order, kung pila siya kalo sa ning abot. And unsa pa ako lain ng mga reviews sa iya ha. So, kini guys, isa ni sa mga trending gyapon karon. Nakita na ko ni siya sa Facebook. Nakita na nako siya daan. Before pa nako siya nakita sa Facebook, nakita na nako siya daan sa Shopee. And mabalak ako mo order kay basig mo lagi mahadlo ko. So, nagatanaw sa akong mga review sa iya ha. Then na-figure out ako, okay na siya, dako jud siya. So, dali ni siya na wall na kay butang. And unta mo okay siya, no? Doon siya kabuo, and napakoy mga gagmay pa ng mga kailangan na i-apply na lang po na order sa the same shop. So, yung nga na ako mag-order, mag-scroll pa ko sa yung shop kung sa pwede na ako ma-order para may isa lang yun ako siya tanan, isa lang siya o shipping fee. So, karon nakaigunting, and mo siya guys. Gapon na siya nabot, pwede na ako siya i-open. Try na ko karon kung okay ba yun siya, no? Kay, as I said, sa last na ako na vlog, wala pa nina man akong room makeover. Wala pa yun siya. Kaya nakulangan ko foam breaks. Then, dahan pa ko buhaton dali. So, abang-abang lang ka. Para siya. Nagpalitoy nga ni. Taas juday siya. Tay. So, napalitoy nga ni para sa mo remote. Kaya mo remote guys, wala na siya itaklob sa battery. Wala siya itaklob sa battery. Kaya kuha ni Audrey din. Ang butasan na nabutang no ang katong sa TV na remote. So, murag duha ni kabuo. Katulod di ay jud siya. Kaya parang dato sa mga Sky Direct, mga na. Pero, wala naman. Then, taas na kayo siya di ay. Pero pangitaan ko lang ni paraan para mamubo siya. Taas na siya kay. Duha man ni long and short din. Ang short guys, murag para na to siya sa mga aircon. So, nakitulo kay ani. Ano siya ang price. And napansin niyo guys na lahi akong background. Lahi akong background now kay nakigibuhat sa akong computer. So dili pa siya pwede na makita. So dili sa akong background. Plain white lang yun siya. And ako yung po, nag-order ko yung Muna siya ang price po niya. So, kini, nag-order ko tulo ka buo para sa mga wire. Labi na sa sala, guys. Ang mga wire sa TV. Katong sa na sa Sky Direct. Nga, wala na karon. Ragog mo. Char lang. So, wala na ang Sky Direct, no? And, kini na lang po, magamit mahinon ako ni siya sa computer. Kailangan po mga wire sa likod. Ngayon, so, napalit ko. Mura ni siya,
katong ragda ko na version atong ginaanagay na to na spiral para sa itong mga charger kanang baligya sa night market sa una kanang murag tag 15 tag 10 pesos mo ni siya itong murag mga dagko na niya na version na pang keep sa mga wire para dili siya ano kayo visible and dili pod kayo siya magkalukot-lukot something ana so nakita kay nga ni tulogyapon sila white lang gipili para limpyo so nara, ang pinaka-main. OMG! OMG! So, kini guys, nakakita ko yung ani sa Facebook, ang iyang baliga is 420. Dili na ako ingon kung kinsa nga seller, no? Pero nakita ko. And hilig kayo kapag nakamakitan sa Facebook, itanaw din ako sa Shopee, kung sa, pero nakita na ko na niya una pa lang. Wala lang ko kabalo na kung sa siya kadaka, something ano, wala na ko siya gi-explore og taman. So, gitanan ako siya balik sa Shopee after na ko nakitaan sa Facebook. Ang akong nakitaan is 260. So, sa 260 ni taga isa. So, may na po, wala ko nag-order sa Facebook, no? So, duha ni siya ka-design. Made in China lang siya, pero okay na tingalin eh. So, duha siya ka-design guys, and i-open na to karon. Duha, syempre. So, i-open na to duha. Ibali sa duha ni ka-kwarto dapat. Kining isa, dari then kining isa, dito po sa pikas kwarto. Para na siya mag-design po. So, mura na siya panyo og tela. Wait, ako ang ipa-wide na ako para mas maklaro nyo. Okay? So, mauna niya itong na-open ka kanina, guys. Kini siya. Paano ko na-open ang isa gyapon niya? Wala siya dala. And, ang iyang tala, mura siyang panyo. Mura siyang scarf. So, nara siya. Dako kay siya. Dako pa siya sa kuha. Nilot siya ihabol. Pero, akong buwan, isiputan ako siya sa mong wall, no? So, kini siya na-design is Hamsa. Nang something nakamot, then ay mata. So, doon niya siya kabuok. Ang isa is Mandala. So, i-open na natin ang isa. Nara siya. Nice kayo siya, guys. Mumukha ayo. Dili ko rin sa uba. Nagrabi kagahi. Then, printed jud siya. Nakuan. Dili nang mura lang gani siya. O, gisabli. Kakita na mo mga sanina. Gisablimation na pagka-print. Dili siya yung ana. As in, mura siya og kuan. Mura siya og ano. Pintura jud siya. Something ano good. Muna yung texture. Hindot siya, guys! So, ako nag-expect! OMG! Ako nag-expect, no? So, kini siya. Muna siya itong nasa pikas. Kaya na akong ante dito, So, dito man siya magstay sa pikas kwarto. And gusto siya yung nga design. So, kini akong ipili para sa iyang kwarto. Oh my God! So, kaya na yung next. So, ang next na mga design is Mandala, guys. Siguro daghang mga nakabalo dira kung sa Mandala, no? Daghang familiar ani ng mga design. OMG! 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 Oh my goodness! So cute! Kaya siya, guys! Nawa yung pagkamandala. Oh my God! Oh my God! Oh, cute! Tanda ko kayo siya! Awa! Kisa dyan ako kadupahan. Sakto kayo siya sa mong wall. Since dako among wall. Oh my goodness! So, gitanggal sana ko to isa katrin, no, di ba? Namiduha katrin dire, so gitanggal sana ko siya para di kayo kung maglisod og shoot and magsaka-saka, something na. So, OMG! Ganda siya, guys! As in, dugay na kanina akong ipangandor. As in, Jod. As in! Oh my goodness! Ganda siya, guys! So, karon, itawad na nila ako, inipakita na ko sa inyo kung sa siya kadak, Jod. So, let's start! So, guys, nagkuha ko og
double-sided tape. Mo lang na akong gamiton kay tested ko na po niya sa mga tela na gusto na ko ipapilit-papilit. Double-sided tape lang ginagamit para dali na siya i-wash off sa tela mismo. Then, di ka siya mag-damage jud. Instead na foam tape, kini akong gamiton. So, i-try sa anak ko, no? So excited! So excited! Try sa anak ko kung makita ba ninyo. So, kailangan ako itaas gamay ang camera. So, guys, murag ning lahi gamay akong angle, no? Kigianan ako gamay ang camera, gipahangad na ako para makita ninyo ang wall, akong butangan. Muna siya, diba? Then, na-part, guys. Na-part dira. Diri. Wala pa na siya nabutangan og kato lagi kanang foam break. So, pa siya nabutangan kaya nakulang ako ang gamit. Then, mag-order pa ko. So, kini lang sa akong itaod karon. So, nabutangan na ako siya tanan og tape. Tanang sides na ang double-sided tape, guys, mapilit siya sa tela. So, safe ra pud siya. Kaya kung gusto na po mo siya i-remove, matanggal ra pud dayon siya. Sabi nag-imuha siyang labhan, dali ka siya matanggal. Dili ma-damage ang tela. So, i-try na nato. OMG! So cute! Try sana ko siya, no? Kapag di siya pantay. So, murag dito siya pantay. So, nara siya, guys. Nataod na dyan ako siya. And, double-sided tape lang akong gigamit pagtaod. Kayo siya, guys. As in. Kayo siya. Nala siya yung mga gagmay ng mga hilo, pero pwede ko na i-cut. So, okay na. Cute kayo! As in! So, as expected, mula ni siya ako ang new na background na pod every vlog na ko. Guys, sabi kayo po. As in. So, karon, ipakita na dyan ako sa inyo, ha? Pina-close up jud para makita yun ninyo ang iyang texture, guys. Okay jud kayo siya, guys. Subukan siya nga tela, as in. So excited ako. So guys, grabe ka nindot jud, as in, di jud ka magmahay sa mo 260. Grabe ka nice. Stand ako good, guys. Nindot kayo, guys. Akong background. Di jud ko ka move on. So kato lang, dako jud siya, guys. And nindot yung texture, nindot magka-printa, dili siya klaro na baratuhon lang siya. And ang isa, itawad na ko dito niya sa Picas Quarter. And ipakita na ko sa inyo kung unsa iyahang hitsura, no? Mamangita pa po ko, kasan ako siya lapit po di butang. So, kato lang. Basta ako, guys, nana ko yung ani. Happy kayo ko, Jod, as in.
Siguro kailangan pa kumudol gamay para maklaro yun ninyo siya. Pero yung anagit siya, guys. Sanawang mandala dyan siya, guys. Grabe ka cute. So, kato lang. Paniud to sa ako, no? Kasi paniud to na po na mo. Kung gusto mo mag-order, click lang ninyo ang link below. Magbutang ko link. And makita na ninyo dito. Daghan pa siya mga design. Daghan siya design. Pero kanila akong ipilo katong Hamsa. So, if ever interested mo, pwede mo mag-order. Okay siya. Okay, jud kayo siya. So, kato lang guys. Please like, share, and subscribe. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, please subscribe na mo. And salamat kayo sa magtanaw. Kita-kita na po. Bye!